Dul-an sa 50 ka mga kandidato sa maabot Barangay and SK Elections sa Lapu-Lapu City ang giganahong nag-atubang og reklamo nunod sa kalapasan sa early campaigning. Dul-an meron dina sa report. Atul sa regular session sa Association of Barangay Councils kun ABC sa Lapu-Lapu City, lakip sa namong si Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, kinsa may pahinumdum sa lagda nga angayang buhaton subay sa umaabot nga piniliay. Lakip sa iyang gisgutan ang mga common poster areas ug ang mga insaktong sukod sa tarpaulin. Gipahinumduman usab sila batok vote buying. Samtang gibutyag usab ni Attorney Lamban nga sa pagsud pa lang sa buwan sa Oktubre, sunod-sunod na nilang na-serve ang mga show cause order sa mga kandidato nga nag-atubang og reklamo batok premature campaigning. Matod sa COMELEC, sagad sa mga nakadawat og show cause order, mga kandidato sa pagka-barangay official. Possible disqualification. Oo. Because there is a violation complaint against them. So that will be decided by the commission, and if the decision is against them, they're disqualified. Sa Bahin, naabot na ang mga official ballots alang sa Barangay and SK Elections o gihipos kini karon sa City Treasurer's Office. Naglakip kini sa 44 ka mga bundle sa balota sa barangay ug 14 sa SK. Uban niini ang 7 ka mga boxes sa election return sa barangay ug 4 ka boxes sa SK. May 3 ka bundles usab sa indelible stain ink. Within this mga coming days, maghibaw rami sa mga mga natungdan sa mga barangay captains tingali or ilahang mga tao nga ipadala diri nga mag-allocation mi among plano karong Saturday 21. Samtang napintala na usab ug nabutangan na og label ang mga ballot boxes. Uban ni Marlon Malgazo, dul-an meron dina. Balitang Bisdak.